Duha ka mga bagong centers ang planong itukod sa Davao City Social Welfare and Development Office kung CSWDO. Alang kini sa mga babaeng children in conflict with the law hasta residential temporary home. Alang sa mga bagong human sa drug rehab. Si Regine Lanuza sa report. Ginaduso karon sa City Social Welfare and Development Office kun CSWDO ang Pagtukod og Center alang sa mga babaeng children in conflict with the law kun CICL. Sumala ni CSWDO Head Attorney Marlisa Gallo, dunay pasilidad ang syudad alang sa mga lalaking CICL nga mao ang bahay pag-asa apan walay center alang sa mga babae. Dugang niini bisan gamay lang ang ihap sa mga babaeng CICL, importante nga duna sab sila'y mapondohan. Ang center magsilbing residential care and services sa maong mga bata diin mahatagan sila og oportunidad nga mareporma. Sa babae, dugamay lang ang ato ang data, botan pud siguro ang ato ang mga pulis pasigwa lang kun nila gipangpailan kay mga babae. So, inana ko lang yahan i-cater ma katong naay mga kaso sa korte. Gikalipay kini sa NGO nga Talikala nga nakaangkla sa pagsuporta sa mga kababaihan ang gipakigbisugan. May tabo na ang makasigurota nga ang mga batang babae nga in conflict with the law kaysa umaabot dunay mga maayo nga kinabuhi rather than karon nga wala gani sila access sa mga intervention. Plano sab sa CSWDO nga magtukod og Center for Persons Using Drugs. Pagbutyag niini, duna man goy mga higayon nga ang usa ka individual nga mugawa sa rehab dili paandam nga mabalik sa komunidad. Busa ang maong pasilidad magsilbing residential temporary home alang kanila. Dinhi ipahigayon ang mga aktibidad alang kanila aron mahimo silang andam panahon nga ma-reintegrate na sila sa ilang komunidad. Mura a sort of a halfway na i-prepare ko na to siya balik na gyud dito sa community. So mao na ang atong kinatan-aw nga ang maong mga proyekto pipila lamang sa mga prioridad sa CSWDO subay sa ilang executive and legislative agenda alang sa tuig 2023-2025. Regine Lanuza, para sa Bayan.